Tora. Naa magugugay ko ano bang wala sa dapit. Tuntok ka. Nay. Gano'n ulit pong ganahan mag-live at lahat Atoy mo rin nag-PUBG akong kuhaan gawa. Uy. Wala man tayo kauban rin. Sabo ko na rin. Kumabuan ako ba? Nayasadahan na mo. Kalanding ka. Ala. Masay mo kauban do? Uy, lubong. Pat dyan na dyan. Sitter, yung lubong. Hindi ko kasi nabagra na. Hindi mo rin ba kanina ka una itang kuhaan? Nga? Yung parang sa una. Ora. Hindi, kung talaga kauban usa dire. Yung stay tabo na galis ko sa Ikaw na nagtira-tira? Car? Hindi, alang isa. Saan bago mo na yung sniper round saan eh? M110? Piste na, sige po kong shift daw. Yum. Hindi kayo mag-euro tanan. Niam kong pusil guys. Kuang anot ka ng... Kasay kontra. Wala dyo. Nagsakdanan. Wala bang iro-iro? Ako na. Ngiring. Tayo taas sa 14 segundos daw eh. Nakuha ni ma? Ang daot saan man eh. Ang barog naman siya. Dolar ha. Nakuha ang star. Ano magsasasad daw pa rin siya? Aw, maoday. Matay na na dyan ka magkuhan sa sadyaw. Anak. Kuha ni ma? Ano eh, dakahan nagnakuha na ba eh. Insay kuha ni ma? Ano ang level 3 armor? Saan naman? X talaga. Uy. Ano ito dapit? Bye-bye. Asa ito dapit na gunploor? Ubos. Radyo man. Aw. Ada ay control. Patabay mo na pa. Aw. Sige rin kong shape. Tala. Ang site na extra na. Dahil ko ano, sa red dot. Ganun ka. Ang arion tong nagira. Na-headshot lagi siya. Okay ba mauba to? Kaya ako naglihok. Ang itira. Headshot. Away Victor dahil ito. Tayo, unsam na lang. Nagkuhan mo. Naghihap ng iring. Gaya pa na. Kanang southwest. Nang star? Oo. Kana? Oo. Southwest na. O kadungog. Nasa building na nga kuan. Ano na yun? Nasa ilaw man sa... Yan ay kamuli mo to speakers. Oh. Aron mo, gawas dito ba? Oh, tara. Napod sa third floor. Ano sa lumon ta? Saan? Okay, Ito, ato ah. Ano na
Pag di kong sukol na mo. Mga na akong kitirahan. Oh, napay kuan, napay usa na diha. Kung ano, wala ka. Sa 600 na lang wala ate na. mo tabi ko lag. Jara. Mas lawa. Wala na itong bago. Di ara day. Di ana dire natagak rin dyan namatay. Ano ko sa kreta? Na kanang murag may kuha sa mapa ba? Kontra na, ito nang gikuha. Kanang maskara ito nang gikuha. Saan mo inaas maskara? Nga may murag price. Gikuha nila. Ay, level 3 armor dire. Kira na nagtuktok dire pero Nakoy maskara ba yun? ang kita kas mapa maskara ka. Kung saan man inahapag ko ha? Di na makuha na. Wala ga. Target na ka. Wala na rin padugan ni mo. Uy, Bilis ang tugikan. wala na igo. Wala, nagtira. Hindi pala tayo. Patay ka. Anong nang igo mo kung hindi ka di mo kung bukid? Di mo kung buntod o. Baka daga magician dire. Kimpang ka mo gidangat. Tara tayong gawa sa to. Asa dapat? Lodjos bahay. Ulo. Lag ko si dawa. Kwas down ako kalit ba? Ginawa. Ay kontras Lodjo. Masa nga luto? Corporate gikan. Imong kuan? At imong gikuan? Di, das map tanaw mas minimap. May minimum concrete. Nay kontrada nimo, nay duol nimo. Tora. Naa mo gugugay ko ano bang ato sa dapit. Tunto ka. Nay. Unsa kay mo sinara sa kay kuan? Ako tong ganiha. Asa si dapit kuan ang coordinates. Pa, yung mo sa bukid to. Dapat yung sa puti. Lubong man. Tarang puti. Nice. Stika. Uy, Dua ka po niya. full health mo ko gamay. Top. Kain tira. O sila sa kuan zone. Wa sila zone lagi. Sa wala ato bang zone. Oh. Tukos pikas. Tukos pikas ba? Wa ta zone. Ora. Panabitan dire. Outside six. Lupat doon na may kontra. Rasa ta. Wala ka nag... Asa mo na sa lenser dati. Tora. Nasa... Kuhan? Nasa na? Napayo sa off na yun sa kuhan. Lahi-lahi na sila. Tatong uno lang nasa bahay. Basta naghayal pa ka. Paghil sa da. Sakay dress kuhan. Tok-tok. Hindi ako drive. Para sa bahay ha. Sako na to na doon. Nice lang. Saan na lang? Mikael Bukidor. Saan na lang? Give me sense and...
For the win na ni. Diba 23 minutes pa no? Asaram kayo? Ate, asaram dyan? Basta mo na ogra na ida. Iwa na ida sa zone. Naana to ang zone. Atang rata. Tapi di po na to ang dulon. Maskara. Bag nakanaog na pag parong na to. Orang nagkamang-kamang na daron. Ang antoon, tora, kita na ko. Tulay. Okay. Hay. Lingaw mo guys. Like, subscribe ha, comment na way to go. For the win na ni. Diba 23 minutes pa no? Asaram kayo? Ate, asaram dyan? Basta mo na ogra na ida. Iwa na ida sa zone. Naana to ang zone. Atang rata. Tapi di po na to ang dulon. Maskara. Bag nakanaog na pag parong na to. Orang nagkamang-kamang na daron. Ang antoon, tora, kita na ko. Tulay. Okay. Hay. Lingaw mo guys. Like, subscribe ha, comment na way to go.